back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O ingon ni ini ang nahitabo. Hoy Bugart, ayaw yun pagsakitis lalat ha kay magtrukis yun ta. Way hilakay, mga matay, mga matay. Matay ka, Bugart. Mga matay ka, no, Bugart. Paksit ka, Bugart. Ay, yun, pasakit ni Bugart. Paksit ka. Patay. Oh, may katawa man lang ka. Tawa ba yun? Di na ko pasakitan sa lalat. Inoon, akong palamian. Oh, unsa? Butanging natuwad. Alang sa imong kasayuran, Dokyo. Ugmas gabi, mamisita kog balik ni lalat. Mangharana ko niya. Unsa? Ikaw, Ikaw? Mga ranasab ka, no? Yabag biyak kayo ka. Di man na daugon sa panindutay stingog, do. Pa-charming ngay man na. Unsa? Okay, Bogart, pangarana og mas gabi Sa humot akong lalat, way muharang nimo. Kay mangharana sa kong lalat og mas gabi At bangan ko nimo. Oh, ngano? Hadlo ka? Ingon ako. O sige, magdungan ta ugma sa pagharana ni lalat. May the best man win. Ha? Okay, Del, kumbate general. Hoy. Winner takes all, ha? Ugma, ha? Kung kinsay padayon nun, mauna na ang nag-iya ni lalat. Ug ang mapildi, di na magpakita niya hangtos ka hangtos. Okay, yamata sa doon. Okay, kumbate ko na, Del. Sige, deal. Ha? Deal, ha? Pe! Ay, naksik. Ay, Sige lang. Kaysa gipasuhan tag maayo, nay. lagi. Ipausukuhan tagmayos ka nahan. Utsa kay pagtuo na to. Lambong kadengge. Pe! Unsa na, Kulas? Nakita na ni mo andan? Mura di man ni mao don toro. Nasa agyot Adto ko sa unahan ha. Ay. Tukoy! Ay! Balik dili! Balik! Adto ko sa unahan. Ayaw na! Magkuyog ta! Ay kong biyahe! Hoy! Kulas! Paman do toro. Hunong, oy! Hunong! Ngano? Don toro ha? Di ko mahimong masayo. Di, gyud! Kana ay. Kanang simbahan. Kanang makita na tong hayag nga krus. Uy. Hala! Simbahan bitaw na sa. Maklaro gani nga atong himutangan ay. Kay niya mo ta sa ibabaw sa bukid. Wa ako malimot. Usa ka adlaw ni ana, gisultihan ko sa akong Dilayla. Nga naa diha duol ang ila. Mawa! Pila ka tuig nang milabay. Ug batan-on pamini adtong tungura. Ug iya kong gisayran bahin anang simbahan. Oh, Dilayla. Don Toro, gigakos mo man gud ang imong kaugalingon. Ha? Gimingaw na kay ko niya, Kulas. Ilabi na sa iya mga gakos ug halok. Ay, kumbate. Dali na. Dali, tara. Ay, milagsong ka mga Don Toro. Hoy! Street on na lang yun ning Dan tumong sa simbahan. Siya rog masaag pata. Di yun na muli ko, bisan gamay. Kikilig yung ko, kikilig yung ko. Nalipay kit kay kurang gabi una. At last, may balik na si Bogart na ko. Ang gwapo, og macho kong Bogart. Mangarana siya ugma na ko. Mangandam yung ko alang ugma. Aray! Ang sa maning papel nga may igo sa kutampihak, uy. Hala. Iingon dyan
Sorry, ma'am. Wa tuyo, Gian. Punita na. Ayaw lang. Suko, ma'am. Wa man tuyo, Gian. Ako, puniton. Kalami, bayag lus dito sa imong dunggan. Sus! Ayaw, madam. Unsa? Ayaw taon pasakiti ang bata. Nangayon na siya pa sa hilo ni mo. Palihog, maluoyin taon ka sa bata. Sige na. Pangaon na mo. Diha na mo. Salamat, madam. Misuod na siya sa iyang kwarto. Gian, sige na. Tambong na sa lamisa, ha? Ati takla. Ngano, Gian? Ba't ay ma'am lalat? Ha? Ngano nakasulti ka man, ana? Iyaw tako. Pasakitan niya, Gian. Gian? Ati, murala kita iro, no? Bukog rato kanon, unya higop rata sa baw. Gian, antos ng una ta, ha? Ang importante nga, masulan ng atong tiyan, manghud ko. Aron dili ta masakit. Ati. Ayaw ka balaka. Mangitaon niya akong trabaho aron may kapalitag lami ang pagkaon. Gian, puti. Work. Good. Gian, dili ka pa mahimong mo trabaho. Bata pa man ka. Supak sa balaod nga, ang bata, patrabahoon na. Ay, ana, di ay na. O, Gian, maong sige na higop ng pag-ayo ng sabaw sa linatan, ha? Aron dali ka mo dako. Sige. Kaluoy sa bata. Dili na mahimo. Kinahanglan sa labing daling panahon. Makakita kong trabaho. Kinahanglan yun. Bay. Bay. Unsa man imong gisuhat bay dok? Ako ang kining gibawsan ako akong suwat sa ang suwat sa ko igagaw nga si Bay Jigo ba aw sigaw Jigo bahin sa kamatayon ni Nanay Maria Picat. Unsa man plano mo bay? May gusto na ako nga masayran bay. Mato kag Mindanao. Dili, gusto lang ako masayran nga unsay angay tang buhaton kay tingali og ipada dinhi sa ato ang patayng lawas nanay nya mularga tas Mindanao magkabaiwas. Bitano. Tagtugid. Gusto ko mahibaw kung unsay ilang plano dito. Kung adto balang hayaon si anhing Nanay Maria Picat. Mularga ko dito sa Mindanao. Ha? Uy, nyara ko. Unsa ikaw ra? Ako na eh. Uban ko eh. Oo, di no. Uban yun kay, wala dyan kay budget ikaw mo uban. Wa kay gawas. Nya, wala tao din is bay. Anong digway tao bay? Di bitaw ni mula ko ang bay? Napaghapon ning inig pauli na to. Klaro kayo. Inig ulit, naapag yapon eh. Oh! Oo, noon, pero ang... Ngan. Ay, Yung hupang siya nganom ka bay dokyo. nahuna lang gud ko anhing Maria, Nanay Maria Picat bay, nagunahon na ko. Wise man. Puhi pa kayo si Nanay Maria Picat sa kunahon na bay. Wa gani ko batik kol bahin niya. Bay. Wata na lang nagkamaturan nga bay dokyo nga. Wanas nanay ni mo. Unsa, dawaton ako. Ang kamaturan. Bahala ray. Tiwaso lang sa din ako akong gisuwat. Bay baboy. Ay, bay baboy, bay nunoy di ay. Aron, mabawsan sa nako ang ako igagaw sa Mindanao. Pait ning watay cellphone. Ay, kadaog man ta ko 1 million sa... Wa mo dyan ko kapalit og cellphone. Basig wa sa cellphone dito kay di makontak sa Mindanao. Di isa na ilag kang lala to eh. Mao lagi. Dugay ang komunikasyon. Dugay kay basta suwat-suwat lang, pre. Mao yun. Oy! Brown out pagyod to, he! Napahong ang suga bay. Oh, may nanuktok sa pultahan. Abri bay. Ganong ako man, ha? Hadlok ko. Usap pa sa ikaw may tagbalay. Yan magapuyo din, he. Nagbalay na sad ka. Kita lang dua bay. Sige. Diot lang. Nanami padong diha. Ablihan ako, ha? Ops! Oh! Dagong tao! Groceries!
Maayong gabi. Kapre! Dagabay! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!